Nanghatag og libreng gasolina ang kagamhanan sa lungsod sa Cordova sa mga single motorcycle nga migamit niini sa ilang panginabuhian. Gilinyahan sa mga Cordovahanon nga naggamit og single motorcycle ang palibreng gasolina ni atong adlong Sabado. Nangunay si Mayor Didoy Suwan sa pagmonitor sa fuel distribution isip abag sa mga nagtrabahong mulupyo nga apektado sa mega fuel price hike. Kabahin lang kini sa mga gihimong programa sa lungsod alang sa ilang mga mulupyo ni ining panahon nga nasinati ang krisis tungod sa pagtaas sa presyo sa lana. Dako usab ang pasalamat sa mga tao nga nakalibre sila og gasolina nga magamit nila sa ilang panginabuhian. Samtang dugang sa grupo sa mga Cordovahanon ang gikatakdang hatagan og ayuda sa LGU. As nga walay pili, as long as nga makapakita sila sa ilahang company ID, natrabaho man sila sa Lipi, EPSA, or sa kasa sila nga nakatrabaho, kasi na sila single nga motor.